Nagtinabangay ang 31 ka kooperatiba sa Butuan sa gihimong clean-up drive sa Bud Eco Park isip pagsaulog sa International Day of Cooperatives. Gipangunahan ang kalihukan sa City Government of Butuan, pinaagi sa City Economic Enterprise and Business Development Department. Kabahin kini sa pagpasabot sa prinsipyo sa kooperatiba nga concern for community. Gihinluan sa mga partisipante ang nagkalain-laing bahin sa park aron magpabiling limpyo alang sa mga bisita. Padayon usab nga magamit sa publiko ang mga cottage nga gidonar sa mga kooperatiba. Nagpasalamat ang City Government of Butuan sa tanang kooperatiba sa ilang padayon nga pagtabang sa mga programa alang sa kinaiyahan o sa komunidad. Og makatong update ng adlaw alang sa mga updates, follow and like ang official Facebook page, Instagram o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat og dalaygon ang Dios.